We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning and have an incredible Tuesday mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa mga kapuso sa Omar ug Maimbong sa Sulu Province. Say good morning! Good morning, Sab Jill! Kamusta sab nato ang ato mga kapuso nga nagtanaw karong buntaga labi na sa mga taga-Sapang Dalaga ug Tudela sa Misamis Occidental Province. Mga kapuso, good vibes ang dala sa atong bisita this morning. Kay kini, usa ka dancing traffic enforcer sa Cagayan de Oro City. Well, kabalo ko, daghan na ang nalingaw sa iya mga patsadang dance moves. Si Melchor Luna. Samtang sa basta gani gusto maligo og dagat, Samal Island dayon ang atong top choice. Kay lagi, ilado ang Samal tungod sa white sand beaches niini. Apan, nasayod mo mga kapuso nga doon say waterfall sa mga isla nga dapat sabdinyo ma-explore ug ma-experience. Busa uban ko unya taud mga kapuso kay atong i-enjoy ang Hagimit Falls. Og sa best talk, makauban at si Resi, si Heart sa romantic drama series nga Heartful Cafe, si Asia's pop diva, Julian San Jose. Jill, karon sa tong Kumbira Express kung katong niagi, French style nga pagkaluto sa baki ang atong gitilawan. Karon, laing pamaagi na sab sa pagkaluto sa baki ang atong sayron, gikan sa Lantapan, Bukidnon. Ready na ka, Jill? Wow, sa di ko hilig og exotic food, no? Pero puhon buot sab nako mutilaw og baki. Di ka magmahay, Jill, sanglit lamian gayon ang fried frog with adobo sauce nga akong natilawan. Busa, let's all watch this. Mga puso, pinasahi ang atong kumbira karong buntaga sanglit sa ka-exotic of native dish gikan diri sa probinsya sa Bukidnon. Ang atong lutoon og tilawan. Atong makababan si Chef Franz Cabiladas para tudluan ta karong buntaga. Chef, good morning. Kung sa atong lutuan karong buntaga. Good morning, Cyril. Good morning, mga kapuso. Karon magluto ta og fried frogs in spicy adobo sauce. So Chef, kung sa mga kinahanglan na ato ang ingredients para ang ato ang lutoon karong buntaga. So first, kailangan nato og freshwater frogs, black pepper, so black pepper, og salt, and then mo din siya atong adobo sauce. And then kailangan po ta og oil. Chef, dala na to. So first, ang atong buhaton, syempre lintuhan nato atong frog. So pareha sa same gapon sa pag-treat nato sa isda, ikuha nato ang iyang mga internal nga organs para so nakuha na yung internal organs dayon. After kailangan nato siya ipat dry, meaning atong ipa-dry para dili kay magpisik sa atong mantika. So sir, kung sabi importante nga na ay mga seasoning ang ato ang bakit sa nato sa ilong sa mantika. Kailangan nato siya seasoning kay para mo sunok ang iyang tanaw na to ang frog since wala nato siya paniti. So kailangan nato siya og dagan ng salt. Okay. So the next step na to, sir. So since init na atong mantika, so ato na siyang i-fry. So make sure lang yun na careful ta mag-fry kay same sa isda, medyo taas ang moisture, kusog ka siya umisip. Mag-fry ka ni, make sure lang ang iyang diyan ma-party lalo. Okay. So sir, kung managluto yun, no? So ato na siyang i-drain. I-drain lang nato siya kay para ang oil, excess nga oil mawala. Muna nito siya atong crispy fried nga frogs with spicy adobo sauce.
Og siyempre, human ang pipila ka minuto nga pagpaabot at tuan ng tilawan ang crispy fried frog in adobo sauce. Dami kayo sa mga kapuso. Proudly Bukidnon dish, proudly Mindanawan. Well deserved og dapat tilawan gyud nato ni. Mga kapuso, naka-summer vacation na ba ang tanan? Aba kung wala pa, usa ka tourist destination sa Island Garden City of Samal ang giablihan pagbalik. Alang sa mga turista, aron gawa sa white sand beaches, mamahimo sab kang magtampisaw sa bugnaw ug tin-aw nga katubigan gikan sa kinaiyahan. Perfect location aron mag-enjoy together with a whole barkada o magbanay ang Hagimit Falls. O syempre, adunay mga kinahanglang pangandaman ng mga travel requirements aron hapsay ang pagsulod sa isla. Ug alang ni ana ato makauban si Cindy Tinay-Tinay gikan sa City Investment and Tourism Office sa Samal Island. Good morning, Ma'am Cindy, ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Mabuhay, Madjel Samal Argil. Salamat sa pagpilit sa Samal na inyong i-feature karon sa GMA Regional TV show. Ma'am, alang sa mga nagpanikad na gid nga mobisita diha sa Island Garden City of Samal, unsa ba ang mga angayang pangandaman ng mga travel requirements? Tungod sa pandemic, dili na gyud basta-basta ang mga tao makasulod sa Samal. So ang local government unit nag-require gyud sa matag isa nga mosulod sa Samal nga adunay QR code. Kani ang for residents, for non-residents, katong mga nanganhi diri nga naay i-conduct na official business, o ang ikatulong mao ang tourist QR katong mga to sa mga beach resorts, nag-island hopping diri sa Island Garden City of Samal. And I'm sure excited ato mga kapuso viewers, Ma'am Cindy, nga mosuroy din ha sa Samal Island. Daghang kay salamat, Ma'am Cindy, sa imong impormasyon nga gi-share o gihatag sa tua karong buntaga sa At Home with GMA Regional TV ug amping always, Ma'am. Daghan pud kayong salamat, Argil, no, nga imuha mi gitagaan sa opportunity nga ma-promote namo ang Island Garden City of Samal. O karon mga kapuso, excited na kaayo ko nga i-share sa inyo ha ang akong nahimong travel experience sa usa sa mga iladong laaganan sa Island Garden City of Samal, ang Hagimit Falls. Here we go! Nailhan nga top tourist destination diri sa Southern Mindanao ang Island Garden City of Samal tungod sa klase-klaseng hanyag nga suruyanan, from highlands to water activities. Sama na lang sa atong bisitahon karon ang Hagimit Falls. Gikan sa wharf sa Davao City, misakay kita og barge aron makaabot sa Island Garden City of Samal. Pag-abot sa Samal Wharf, nibiyahe kita og 20 minutes aron makaabot sa Hagimit Falls nga nahimutang sa Barangay Kawag, Peña Plata District, Samal Island. Giablihan pag-usab ang Hagimit Falls ngadto sa publiko, human nga nasirado kini tungod sa pandemya. Ug karon ang management hinay-hinay nga gibalik og buhi ang iladong suruyanan. Apan syempre mga kapuso, limitado lamang ang ginadawat nila nga mga bisita. Maong sa mga gusto mo suroy, make sure to secure your travel booking sa Hagimit Falls. Good. Wow! Siyempre mga kapuso, drinit sa ubos na bahin ay makita. Tapos napasa dito sa taas, mga layers. Pag-abot sa lugar, of course, gi-enjoy dayon nako ang moment with the nature. Ang kamingaw, ang dagayday sa tubig, ang kapresko sa hangin. Na-relax gid ko kadali, daw na solo gayud nako ang maong suruyanan. Layo sa hulagway niini sa una kung asa bibo ug ubay-ubay ang tao nga nangaligo sa maong falls. Daw blessing in disguise sab ang panghitabo tungod luyo sa pandemya, nahatagan og panahon aron ma-restore ug ma-heal ang nature. Maong kita isip mga bisita, let us protect and follow regulations aron magpabiling limpyo ug healthy ang atong kinaiyahan. Daw level by level umurag kining hagdan-hagdan ang falls tungod gikan sa taas paubos mamahimong liguan.
adunay pang bata hangtod sa pang pro swimmer. Syempre, dili na ako ha. O di ka ha, magtampisaw kilid sa nagdagayday nga tubig. Sama diri sa akong giliguan. Alang sa mga buot mo bisita, adunay mga cottages nga naay lain-laing gidakon ang mamahimong rentahan. Make sure lamang nga magdala og pagkaon aron kompleto ang kalingawan kauban ang pamilya ug barkada. Mga kapuso, gawa sa katong layers of falls nga una natong giadtuan kung asa nag-enjoy gid ta sa pagkaligo. Makita po din niya sa akong likod ng mas dako pa nga layers sa sumpay gihapon sa Hagimit Falls. Busa, so much fun kayo ako na experience this morning dinhi lang sa Hagimit Falls. And this is my Mindanao. Mga kapuso, chillax na mo, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. More chikahan ug good vibes ang dala sa Besto kauban ni Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Aljo! Maayong buntag mga kapusog. Welcome to Vista, Karubuntaga, itong makauban usab ang bida sa Heartful Cafe. Walay lain pa kundi ang Asia's pop diva, Julian San Jose. Maayong buntag, Julian. Welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na ngayon? Hey! Maayong buntag! Kamusta kayong lahat? Ato, okay naman ako. Nakakatawa kasi parang isang taon, di ba? Isang taon na yung last, interview. So, ayan, it's nice to see you. And of course, hello din sa ating mga kapuso dyan. So, yun, how have I been? Yun, medyo busy din. Well, busy is good. I'm doing All Out Sundays, of course, every Sunday. And then I also have a new single. It's called Free. It's under Universal Records. And of course, Heartful Cafe. Weeknights po yan. Umeera na po yun sa GMA Prime Time. After ng first yaya, 8:50 p.m. Dami ko sinabi na yung intro, no? Nakakamiss kasi, alam mo yon kung dapat nandyan na ako eh. Tawag may siya na dito and you are truly unstoppable. Kaya nga, I was about to say na miss ka na talaga ng buong Mindanao. And speaking of Mindanao, what are the things ba that you miss doing here? Ako, of course, performing for our fellow Kapuso. Kasi I think, yeah, the last time I went there was a couple of years back. Medyo matagal-tagal na din eh, no? We're so thrilled dahil nga balik taping ka na ulit with Heartful Cafe. How do you feel to have the lead role dito sa Heartful Cafe? Sobrang, di ko ma-explain yung feeling eh. Pero nakaka-overwhelm siya in a sense na I've never done anything like this before kasi I've never done romantic comedy until Heartful Cafe happened. So, bago din siya for me kasi the past or the previous series na nagawa ko ay puro mga heavy drama, ganon. And then, the previous one was a musical, yung My Guitar Princess. Tapos it's been a while then na hindi ako nag-soap or nag-serye kasi nag-focus muna ako sa music. Ako every night kaming kinikilig dahil sa inyo ni David. Pero in real life ba, Julie, are you also a coffee lover and how do you usually like your coffee? Espresso shots lang, tapos konting sweetener, ganon, or caramel, ganon. Tapos yung konting milk, like splash of milk, ganon. Kasi ng fans, Jules, kung ano daw, may halin tulad mo daw si David sa isang kape. Anong kape siya at bakit? Wow! Di si David, siya, strong, parang ang strong ng personality niya kasi, pero sweet talaga siya. So I guess, cafe Americano. That's interesting. Ito nga, very fresh and very promising ang team up ninyo ni David for this series. Paano ba kayo nag-bonding to get to know each other in preparation for this show? Yeah, we went through a series of workshops and then we tried to incorporate different techniques doon sa mga scenes na gagawin namin, kung paano namin siya gagawin. And then we also did some script reading. Although, yun nakapag-workshops din naman kami, pero yun sa mismong location na, dun sa mismong workplace na.
Yeah, every day naman ay may natututunan kami, tapos mas lalo nabibigyan ng kulay yung mga characters namin as we go through the process. Yun. Kaya nga nafe-feel na rin na nata-translate yung relationship ninyo on the set dito sa screen naman. And I'm sure everybody is so excited na every night mas ma-in love pa with Heartful Cafe kasi nga it offers two of the best things in life, love and Yes! coffee. So please invite everyone, Julie, na masubaybayan pa ang Heartful Cafe. Yes, Heartful Cafe ay open po yan weeknights, 8:50 p.m. after First Yaya sa GMA Talebabad. So, yung mga next episodes, it's gonna be a roller coaster ride. Tatawa kayo, iiyak kayo, matatakot kayo. So, lahat na, ang daming elements na nandito sa show. So, sana ay abangan nyo po yan. Madami kayong aral na matututunan about love, about life, business, and yeah, sobrang napapasalamat kami sa lahat po ng sumusuporta sa Heartful Cafe. Thank you, Julie! Thank you guys so much. Maraming salamat and hope to see you soon. Mag-iingat po kayo palagi. Palagi kayong magpe-pray and yeah, take care of your health. And that was Kapusong Julian San Jose. Tutok lang mga kapuso kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, ang pagbantay sa dagan sa trapiko, pagdakop sa mga malapason sa balaod sa dalan, kini ang nag-unang tahas sa mga personay sa Roads and Traffic Administration diri sa Cagayan de Oro. Apan ning baguhay lang, usa ka RTA enforcer ang nag-viral tungod sa iyahang mga dance moves samtang gamando sa dagan sa trapiko. Atong ila-ilahon si Sir Melchor Luna, ang dancing traffic enforcer. Sir Melchor, mayong buntag kanimo og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? May buntag sa tanan, okay lang yapon bisan tuod og kasingot lugar, singot at the same time kumugit tong trabaho pagpanerbisyo sa kadalanan para sa kayuhan sa katawhan. Sir Melchor, unang-una no, unsa ba ang storya sa imuhang kinabuhi? Paunsa ka nahimong usa ka RTA enforcer? Firstly, lugar sir, sa akong pagtrabaho atong una, diagi ko sa General Services Department na wala pa na-merge na itong panahon na ang akong trabaho atong una, di ako sa dalan, manilhig sa dalan. Anton nga, next step na sabihin ako ang garbage collection. So more than 4 years ko sa garbage collection, 4 years ako sa pagpanilig sa dalan, tapos nag-security sabdahin ko, 4 years sabdahin sa landfill. More and more, 13 years ko sa solid waste management. Pagkahuman ni ana, dito na ko sa opisina, sa pagka-tracing ako katuig, o pag-abot niya ng panahon na transfer sabdahin ko sa Mambuaya, bisan pa man, nag-ilit og ulan, ang tuson ang tanan para pagpangalagad sa katawan sa Cagayan de Oro. Sir, hilig pud bagayod ka sa pagsayaw? Since then pa sir, di pa ko sa nagsayaw ka itong una di mismo sa concert sa Fio Gold. Sayaw ko di sir. Og sir, hilig pud bagayod ka sa mga kanta ni Michael Jackson. Nganong kani ang imuhang ganahan? Hilig na ko daan sir since then pa. Nga edad pa ko og mga 20 anyos. Since then sir nga si Michael Jackson sige nagikuan na sir, sige nagikuan na sa iya og mga moves niya na gapraktisaan gid nako. Labi na karon nga akong gapraktisan kaning Billie Jeans, atsada kay Billie Jeans sir. Nga imong ihatag sa katawhan nga pang good vibes sir ba. Sir, unsa pud ba ang storya diya sa imuhang viral video nga nakita ka nga gasayaw samtang gamando sa dagan sa trapiko? Actually sir, ako nagdahom nga naaday nag-video sa ako. I thought lang nagbutan lang akong headphone, ako lang nagkadungog, saya hawak ko das dalan. At nga alam mo lang ko sir nga naaday tao nga ni-appreciate sa ako. Bilaging nakuhaan ko sa video, nakurat lang ko sir pagka Miyerkules nga, uy, Lons, kumusta Lons? Sabi kay ka ba? Oh, salamat kayo. Asa mo ka bulo ana? Na, ikwaan man ka, ikwaan kag video. For God grace, gracias Ginoo nga nakita ko sa katawhan nga
Pinana dahil ang ako nagpanervisyo. Dulot is kasing-kasing ko na sir, ako pagpanervisyo. Di ko na kasama lang uban da sir nga. Isang tuon magkakita na. Nagalik ramo. Hindi na ako patasa sir. Dulot is ako kasing-kasing sir. Ang ako magpanervisyo. Sir Melchor, unsa ba ang imong mensahe sa mga susama nimo nga RTA enforcer ingon man sa mga motorista nga anaa sa kadalanan? Ako lang hangyo sa itong mga kauban sa buhat, labi na sa RTA. Palanggaan ninyo ang inyong trabaho, tagay insaktong pagrespeto ang inyong trabaho o respetuhi sa inyo ang balaod sa kanunay. Parte usab sa atong mga motorista, be careful, pantay gud mo kanunay. Daghang salamat Sir Melchor sa oras nga imong gihatag sa Atom GMA Regional TV og amping kanunay and keep spreading good vibes. Salamat sir, salamat sa inyong paghatag sa ako sa panahon. Saigawa sa ilado ang Island Garden City of Samal sa beautiful white sand beaches. Dito sa kini waterfalls nga mao ang Hagimit Falls. Nga therapeutic kaayo sa feeling. Labi na ang paghulog sa tubig sa matag layers of rock formations with natural swimming pool. Busa, super enjoy jud ako nahimong experience dito. Samtang Jill, pinaagi sa pagsayaw na express ni traffic enforcer Melchor Luna ang iyahang ginatagong talento. Dako sab ang iyang kalipay, ilabi pa nga nalingaw ang katawhan sa iyang gipakitang talento samtang nagamando sa trapiko. Og daghan pa jud ta mga kapuso og dapat atangan sa Heartful Cafe kauban si kapusong Julian San Jose. Busa mga kapuso, parayon nato kining tutukan weeknight sa GMA Talababad. Mga kapuso, unta na-inspire ug nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Albert Einstein nga look deep into nature and then you will understand everything better. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako, si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.